Maayong hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. Mga igsuon, diri sa Ebanghelyo karong adlaw, ang atong Ginoo naghisgot kabahin sa mga persecutions or mga pagpanglutos, pagpasakit nga nasinati sa mga naghimog maayo. Pero kay nag-ingon man si Jesus dire, be clever as serpents, pagmaigmat sama sa bitin. Then, dili nato hisgutan ang kinaraan nga mga persecutions nga mugamit og armas aron pahilumon ang mga buutan. Unsa may pasabot aning be clever as serpents? Nga kita mga igsuon mangita ta every now and then ug mga bag-ong pamaagi nga masangyaw nato ang good news ni Kristo. Pero kanang mas daghan ang makadungog sa iyang mensahe. Ug unsa may atong gamiton karon mga igsuon nga halos kita tanan naaani, Facebook. Mao nang ako personally, yes kanang magmisa may daghang tao. Pero sa akong pamalandong gamay ra gyud gihapon ning naminaw o nakadungog sa pulong sa Dios. Mao nang sa akong kabisi sugod atong January mirisgo ko ug himo kada adlaw aning video kay sa akong pamalandong mauni ang bag-o nga pamaagi nga masangyaw nako ang pulong sa Dios nga mas daghan ang makadungog. Mao nang thanks be to God kay naa ako'y mga feedbacks nga nadungog nga mga Bisaya nga naa nagtrabaho sa lain-laing nasod. So niabot ta sa tibuok kalibutan mga igsuon. Praise the Lord. Nganong mosulod ta sa Facebook? Kay ang Facebook di ay ang mga gipang post halos tanan mga bag-ong pamaagi sa pagpasakit, persecution sa tao. Post sa patay, disgrasya, pamalikas, mga problema, away, padungog, mga piki nga balita nga kung naa kay problema musamot kaka-depress, kung naa kay sakit musamot kag kasakit. Mao nang mga igsuon, mangutana ko nimo, ikaw nga naay Facebook karon, unsa man ang imong gina-post sa imong Facebook accounts? Mga maayo ba nga maka-inspire or makapadepress hinuon sa uban? So hangyo mga igsuon, gamita sa maayo ang imong Facebook accounts. Pag-post og mga inspirational quotations, mga biblical verses, mga religious songs, mga inspiring nga mga pictures nga makadasig, dili makadepress. Please mga igsuon magtinabangay ta. Gamita sa maayo ang imong Facebook account. Okay? God bless.